Kumusta sa tanang makaigsunan no sa nagakalilain karon mga dapit? Kini ang inyong alagan, Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing nga magadapit kaninyo nga niining higayon na karon na unta kamo sa kabaskog sa panglawas para may magamit na tungpunan sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o ba naman sa mga basang referensya nga dili kasupak sa Biblia nga ang pagpamatod nato sumala sa gitulo ni Master diri kanato og mo lamang kana ang atong gipadayon og nining higayon na atong mga mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga chapter president sa nagakalilain nga mga dapit tungod sa ilang pagdala sa radio station sa pag-angkon na para maialagad kining programa. O kumusta usab sa tanang mga kaigsunan? Sa mga kaigsunan nga nagapabilin sa ilang sistema sa pagka diehard dia sa pagtulunan sa PBCM no sa pagbarog ni ana mao nga ato kanang gipahibalo. O ilabi na usab nga sa mga kaigsunan nga dili nato kalimtan ang atong pagtabang para sa obligasyon nato para sa PBCM Palace Reconstruction. O usab dili nato kalimtan nga sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna nga pag-attend nato sa conference ang Marso 10, ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Ug nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba, katambayayong nausab ninyo karon. Nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kumusta ka ninyo mga kaigsunan? O kauban po rin ato karon sa studio, atong kaubang ministro o ebanghelista, Brother Ronald Kanyaman. O ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kiniusab si Brother Cesar Patio, pag-iuban usab ning ato ang pagtun karon sa mga langit nung lamdag sa kinabuhi ug ako na lang mga pagpangumusta dinhi sa syudad sa Sugbo. Kumusta kaninyong tanan? Ilabin na usab sa atong kauban nga mga ministro, kang Brother Samuel, Brother Dennis o kang Bubot Panta o sa uban pa. Kumusta na lang kaninyong tanan? O niya pa, ikauban pa ang lain pang ebanghelista. Kumusta o mayong pagpadalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo pinagis paghatod sa usa ka takna nga mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpadalinghog nining 29 na ka mga radio stations Visayas ug Mindanao adunay matag adlawng Domingo o aduna usa matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. Dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleregio Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli niini sa matag adlawng Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa TV5 or Channel 5. O salamat kayo sa mga kaigsunan sa inyong appearance or sa inyong pagpartisipar sa ato ang celebration in honor of Princess Angel Liberty March 10 mga kaigsunan. O kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati kini sa B-Radio Waikurat FM, din kining maong programa gitagaag kinabuhi sa mga PBCM Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta sa mga tigpaminawan usab dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati kini duha ka hugna dinhi sa sibihan sa DYLA. Unang hugna magsugod kini alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon og mabati pag-usab sa alas 2 ngadto sa alas 2:30 ang takna sa kahaponon. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati kini sa RPN Dixkidi Radio Ronda matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabihion. Ato usab nga gikumusta ang chapter president dinhi sa Toledo City Branch, chapter president Sister Victoria Dusina. O usab ang iyang kapikas sa kinabuhi atong gitimbaya usab Brother Eugene Dusina. Ato usab nga gikumusta ang chapter president dinhi sa Manio San Remigio Cebu branch number 85. Kumusta kanimo Brother Junel C. Bintulan. O usab ang iyang vice chapter president. Kumusta kanimo vice chapter president Roberto Inot.
Kumusta usab sa mga kaigsunan o mga tigpaminawan dinhi sa Tandag City? Ang atong programa mabati kini sa DXBP Sure FM. Matag adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatalingog alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kapunon. Din kining maong programa gitagaag kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado ug sa iyang mga opisyalis. Ato usab nga gikumusta ang usa sa membro dinhi sa Tandag City Branch, Sister Melanie Go Santos ug sa imong pamilya. Atong mga kaigsunan dinhi sa tinipong bansa sa Amerika nga nagasudong sa atong programa via Facebook Live. Kumusta ka ninyo? Sister TC Kulihat o Sister Lily Patterson o sa gihapon Sister TC ang among pagpadangat sa among pagpasalamat sa mga libro o referensya nga imong gipadangat dinhi sa central office nga gigamit sa atong programa. Ato sab nga gikumusta ang mga Amakiton and Jeremias family dinhi sa tinipong bansa sa Amerika nga nagasudog usab sa programa via Facebook Live labi na sa atong igsuon Brother Nicodemus Nicky Jeremias. O nagpasalamat po ta bradron sa iyang gipadala diri kanato no. Salamat kayo Brother Nicky sa imuhang pagpadala para sa kalihukan. Ato sab kumusta mga kaigsunan ang atong tigpaminawan PBC member dinis Katipunan, Villanueva, Misamis Oriental, Brother Primo in Sabang. Ang legal counsel sa pagtunudan sa PBC mga kaigsunan, walay lain Attorney Ramil G. Carion. O pahibalo sa tanan nga mga tigpaminawan, labi na sa mga kaigsunan sa pagtulungan sa PBCM, nga kining kanhi evangelista or evangelist or minister Brother Aquilino Valencia, dili na gi-recognize nga official evangelist or minister sa PBCM. O kung ano na may iyang mga gipahigayon nga programa nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBC ubos sa pagdumala sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Pero bukas ang gangaan o pultahan sa reconciliation dinhi sa pagdumala ni Reverend ang Chief Minister niadtong mga ministro dili lang kay si Aquilino Valencia o uban pa sama nila ni Danny Nakwa o Hermogenes Macarayo para sa pag-uliay sa mayong kabubuton o ato lang dumdumon ang sulti sa magtutudlo nga matod pa niya kamong mga magwawali mag-uliay kamo sa inyong mayong kabubuton. Yadtong gustong magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero 0917-811-8882. Ugron sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Okay no, sa dili pa atong pag-isgutan sa pag-isgot sa tema Brad Cesar, Brad Ronnie, Brad Deber. Ato sang pagbasahon ang mga nagapangutana nato para sa atong mga pagtubag. Ato pagkabasahon Reb, unang-una dinhi sa nagapangutana, number 1 si Brother Ruben Gambi dinhi sa Tandag City. Ikaduha si Brother Jovelio Binaraw Karawi Jr. dinhi sa Cagayan de Oro. O ato sang pagbasahon ang mga nag-comment ka nato sa dili pa nato sugda ng pagtubag sa angay natong tubagon sa mga komento Brad Deber. Okay, atong pagbasahon rin, mao kini ang unang comment ni Brother Nicky Jeremias. Brad, kumusta? Niya, atong pagbasahon, ang iyang comment, matud pa niya dinhi. Mayong udto sa tanan, ilabi na sa among Pangulong magwawali sa PBCM, Reverend Charlito Eugenio, ug sa mga kaubang ministro, Ebanghilista, Juan Ronilo Mangalos, Brother Dibs V. Rizaba, Brother Hernaldo P. Pepe, ug sa tanang mga miyembro sa PBCM, ug sa tanang mga nagpatalinghog niining programang mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Peace, love, joy, and the graces of God, the Holy Spirit, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Be with us in abundance. O isunod sab nato Brad Deber ang iyang comment sa wala pa niya gihimo ang panawagan, kita na mismo nga nagpahibalo nga kung mahimo anaa ang pag-inuliay sa may kabubuton kay dili makita mao ang source sa gitawag og nganong nag-iyon ana sila.
Kaya nga to pagpugong man diha sa ngalan sa pagtulon ang PBCM. Ni Ni Brother Nicky Hermias, Brad, di ba? Okay, ni ani nakasabot siya Reb. Ni atong pagbasa ng ikaduhan niyang comment nagaingon nini, bulahan ang mga tao nga nagpabilin sa orihinal nga pagtulon ang PBCM diha ni Master o nagpadayon sa pagtahod sa Pangulong Magwawali Reverend Charlito R. Eugenio ug sa mga tanang ministro sa PBCM. Dugang pa niya din Reb, iyang gipahayag, nanawag ko sa mga kaubanang mga ministro nga nitalikod sa PBCM ug mga miyembro nga nahisalaag ug niuban sa mga piki nga mga leader nga nag-ingon nga sila ang nipuli ni Master. Hinaot pa nga mobalik na mo ug magpasakop ug balik. Ug aduna mo'y mga kaligot-got ni Reverend Charlie, makig-istorya mo. Ug please, it is time for reconciliation. Peace be with you all. Mao ka na yang gi-comment, Rev. O may tuonsab kang Sister T.C. Arias no nga tungod sa kalaki nga pagsulti ni Aquilino Valencia nga bisag unsa na lang nga moabot sa mga underwear ug uban pa wa na siya kasabot sa sistema nga sinultan. Siya i-comment ni Sister T.C. Brother. Naka-comment siya ni Rev sa wali ni Aki. Maoy hinungdan nga nakaingon si Sister TC ani. Ato pagabasahon lang Rev. Matod pa ni Sister TC din nalisuan ug pangisip si Aki. Oh, kita mo na, di basta-basta nang nalisuan na karon. O nini karon ang atong pagtuon sa tima, atong pagisgutan, mao kini ang atong pagtubag sa komentaryo ni Ruben Gambe nga kini siya usa ka Seventh-day Adventist Church. Mao ni ang ilang logo sa Seventh-day Adventist Church kay usa ni siya ka tigpamaba o evangelist ug unsay tawag ani ingnon ba og preacher na mao kini og atong pamation ang iyang komento diri sa pagtulon ang PBCM human siyang pangutana ang atong gitubag adunay iyang gibalos pero nabinbin kini nga pangutana saglit naulahin na to pag lili ang iyang mga komentaryo sa atong mga pagtubag tungod sa kang Sister Lina Balaba dinhi sa dapit sa Pilar Bohol sa amtang kita nagatubag kaniya. Atong pamation ang pamahayag ni Ruben Gambe nga usa ka Seventh-day Adventist Church. Supak ba sa kasuguan ba sa kamatuoran kanunay gyud nimo tuis kanang word gani nga tuis na ay sugo nga pagtuman tuison di ba tuison naglantaw ko sa video igsoon dili basta-basta nga magwawali ang gitawag nga PBCM igsoon dili lalim oy pero ako nga nakita didto nga gitubag man nila nga og pangutana ingon sa nagsumbong nako nya wa nako makalantaw sa mao nga previous video nila nga na programa po sila sa 0 FM every Saturday 1 PM igsoon. Di basta-basta. Atong napamatian nga ang mga ministro o magwawali daw sa PBCM ni admire siya dili basta-basta gyud kuno kami nga mga magwawali way labot atong mga nasalaag tong nagyama-yama na nga nakahatag og komentaryo si TC Arias nga nalisuan na sa pangisip. Katulang wala malisuy sa pangisip. Kami ang iyang gipasabot. Og matod pa dili basta-basta pero maila kuno kay magtuis daw sa kasuguan. Kami daw nagtuis sa kasuguan kay abi nimo. Mao man silang kauban ni Mitchell Bendilio kay pares man sila relihiyon nga gipasakupan. Tungod kay og di ta mo uyon sa adlaw nga ipapawlay gituis kuno natong kasuguan. Igalang Ruben Gambe, nasaypan ni mo na ang kasuguan ba sa adlaw nga ipapahulay padayon ba kana sumala sa Biblia? Dili kay gitawag kana og daan na kana nga gitawag og pakigsaan. Sa panahon sa mga apostol, ang adlaw nga ipapahulay kung imong bantayan kana
daan ka na nga pakigsaad ug naa na daw sila sa bag-o ng pakigsaad. Na kung naa sila sa bag-ong pakigsaad, Robin Gambing, anong mobalik man misdang pakigsaad? To prove niya na nga dili may nagtuis sa kasuguan. Unsay priba, Brother? Ni Arib, atong pagabasahon sa Biblia nga ang buhing pulong. Atong pagabasahon, Reb, dinhi sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 6 na ikamanato sa versikulo 15. Ingon niini ang nakapahayag. Siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad. Dili sa litra, kundili sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dugang pa din Ang daang paagi, so tinamaan ta nga may daang paagi, nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misangput hinuon sa kamatayon. Apan sa bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Dayon sa bersikulo 15 ingon niini ang nakapahayag. Oo, bisan gani karong mga adlaw, inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo kasugo maoy paagi sa kaluwasan. O nakita nato, mga mahalamong tigpaminaw, Brad Ron, Brad Cesar, Brad Diber, sa gipahayag ni Apostol Pablo, kung balikan ta ang versikulo 6 sa gibasa ni Brad Diber, matinaw nga sumala sa nabasa siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad. Sila di ay naa sa pagsugilon na sa bag-ong pakigsaad. Dili daw sa litra o dili sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ila diyang gi-explicar. Ang daang paagi nga nagasulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misangpot hinuon sa kamatayon. Apan sa bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Naana daw sila sa bag-ong paagi nga dili na katong magapatay. Kay katong balaod makalapas ka atos ato napulo kasugo bisag asa atong balaod rapat yun kag makalapas ka. Wala na daw sila atong daang pakigsaad o daang paagi. Naana sila sa bag-ong paagi. Unya ang bag-ong paagi mao nga giingon sa versikulo 15 kay ang daang paagi mauman ang pagtuman sa napulo kasugo. Ang bag-o ng paagi mao na ni o bag-ong pakigsaad nas versikulo 15. O bisan gani karong mga lawa inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan nganong nabutaan tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo kasugo mo nang daang paagi maoy paagi sa kaluwasan. Nagtuis ba mi Robin Gambi? Igalang Robin Gambi nga matod pa nimo. Di ni basta-basta nga mga magwawali. Ako gining napamatian, i-admire ka pero asa dili basta-basta nga pagka magwali. Tungod sa pagtuis sa kasuhan, nasay pa nimo na naa kami baruganan niya na. Gani sa Biblia, unsa ba ang usas sa atong gisaligan sa pagtudlo ni Master kanato Brad Cesar nga mga paagi kung magsugilon o mag-explikar ta sa Biblia? Unsa? Basahon talang Reverend kining usa ka Biblia nga Seventh Adventist Church no dinhi sa ikaduhang Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 15. Sumala dinhi sa tumabasa nagingon. Busa mga igsoon, magbarug kamo nga mga malig-on og humawid kamo sa mga kalagdaan nga among gikatudlo kaninyo pinaagi sa pulong nga gisulti o pinaagi sa sulat. Matinaw nga matud pa ni Apostol Pablo nga maoy paagi sa pagtulo ni Master namo nga among gisugilon diya kanimo nga inigsugilon na namo. Higalang Robin Gambe nga usa ka 70 Adventist membro kadiha niya na nga nagtuis mi sa kasuguan pero giingon busa mga igsoon magbarug kamo nga maligon humawid kamo
sa mga kalagdaan nga among gikatudlo kaninyo. Pinagi sa pulong nga gisulti o pinagi sa sulat. Kinsa man itong among gibasa? Di ba sulat ni Apostol Pablo katong gibasa na to nga Biblia ang buhing pulong? Nihawid kami sa mga sinulat. Hain pang dugang priba nga pasikaranan nga gitudlo gyapon nato kang Master Brad Cesar nga dugang payag sa Biblia nga mga paagi. Aniya gapon ang dugang natong pagbasahon, Reverend, kining maugapong Biblia nga 70 Adventist Church nga may tatak dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 12 ngadto sa 13 ang atong pagbasa. Nag-ingon dinhi sa 12. Si Tikiko akong gisugo nganha sa Episo. Inig-are nimo dad-a ang kupo nga akong gibilin kang Karpo dito sa Troas. Og ang mga basahon usab og labaw sa tanan ang mga sinulat. Busa, sila si Apostol Pablo sa kasaysayan nila, gitugo niya si Tikiko, nga gisugo niya ngadto sa Episo. Og ang iyang pagsugilon nga inig-ari nimo, dad-a ang kupo, nga akong gibilin. Basig dito sa adtuan niya, tugnaw busa, magkupo-kupo na din siya, nabilin man. Gibilin kang Karpo dito sa Troas. Ug ang mga basahon usab di na sila'y basihanan nga mga basahon. Og labaw sa tanan ang mga sinulat. Nagsulat na sila para sa pagtudlo sa mga tinun-an og sa mga wala pa diya sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Di may mga basahon, may mga sinulat sila. Iunusab niya na higalang gambi ang among gibuhat. Pero kay nagpabilin ka sa daang paagi, bisag di na sa bag-unang paagi nga dili kana daang pakigsaad mo hinungdan nga ning ka nga nagtuis din mi sa kasuguan. Pero admitado ka nga maayong laki. Maayong laki gyud og makatudlo ta sa Cebu. Pero ang pangdugang payag sa Biblia nga kung manubagta sa gitudlo ni Master, kini ang sistema, Brad Ron. Sumala sa Biblia. Okay, Reb, kining Biblia nga akong pagagamiton sa pagbasa kining Biblia nga naguluhan bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Ari ko mobasa sa sulat ni Apostol nga si Pablo sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 6. Ingon ini. Karon mga igsoon kining mga butanga akong gibalhin aron ikapadapat sa akong kaugalingon ug kang Apolos alang sa inyong kaayuhan. Aron nga sa among kahimtang, kamo makakat-on unta sa lagda. Ayaw pagsaylo sa mga butang nga nahisulat. Aron ang tagsa-tagsa kaninyo dili magpaburot sa pagdapig sa usa batok sa usa. Higalang Ruben Gambe, kung nag-ingon ka man nga nagtuis mi, ang pasikaranan ni Apostol Pablo mo'y among gigamit. Sama sa giingon ni Apostol Pablo, nga gipanghamungnuan ang mga kaigsuonan nga sila daw karon mga igsoon kini mga butanga akong gibalhin aron ikapadapat sa akong kaugalingon ug kang Apolos alang sa inyong kaayuhan. Unsa man aron nga sa among kahimtang kamo makakat-unta sa lagda na ilagda nga ilang gihawaran. Ayaw pagsaylo sa mga butang nga nasulat. Sa to pa kung sila nagtudlo sa lagda nga dili mahisaylo sa mga nakasulat, ayaw pagsaylo sa mga butang nga nahisulat. Muna pud ang tugon ni Master dinhi nagbase nga among nakatunan, ayaw pagsaylo sa mga butang nga nahisulat. Tanaw nato og ni saylo ba mi? Karon sa ubang hubad ni gipabor gani namo ni nga Biblia ninyo kay matingala mi nga ang inyong Biblia kung mabasa ni di ay ninyo na nabasa. Sa ubang hubad sa Biblia sa 70 Adventist Brethren, giunsa na po na pagkasulti ng unang Korinto 4:6 kay ang gitawag nga Biblia nga imong gibasa ang bag-ong kalibutang hubad man sa balaang kasulatan. Okay, basahon na to. Ingon na ninyang nakapahayag. Karon, kining tanang mga butanga, mga igsuon akong gika padapat kanako og kang Apolos tungod kaninyo. Aron nga pinagi kanamo, ingon
nga sulundon kamo makakaton sa pagkinabuhi nga dili mahisaylo na sa kasulatan aron wala kaninyo'y magpaburot sa pagdapig sa usa batok sa usa. Higalang Ruben Gambe nga usa ka sabadista. Kung naa namo ng prinsipyo ha, nga giingon ni Apostol Pablo aron nga pinaagi kanamo ingon nga sulundon sa ato pa nagpakita silang pariginan. Kamo gitrain ni Apostol Pablo makakaton sa pagkinabuhi nga dili mahisaylo sa kasulatan. Kato di ang lagda nga dili masaylo sila, lagda dito nga dili masaylo nga gipasabot may tungod sa kasulatan. Kay unsa balay ang kasulatan nga mao ang lagda nga dili ipasaylo, dili ta mo saylo nini sa unsang paagi aron dili masaylo ang proseso, Brad Deber, sa gitudlo sa Biblia nga gitudlo ni Master sa paagi nato nga nakasandig sa kasulatan. Ni Arib, atong pagabasahon sa Biblia gihapon nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Isayas kapitulo 28 bersikulo 10 kama 13. Ingon ini ang nakapahayag. Kay kini mao ang sugo ibabaw sa sugo. Sugo ibabaw sa sugo. Lagda ibabaw sa lagda. Lagda ibabaw sa lagda. Dinhi madyutay didto madyutay. Dayon sa bersikulo 13 ingon ini ang nakapahayag. Tungod ni ini ang pulong ni Huba, alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo. Sugo ibabaw sa sugo. Latid ibabaw sa latid. Latid ibabaw sa latid. Dinhi madyutay didto madyutay. Aron sila mangadto og mga hayang og mga bali og hingbalag-ungan og hingdakpan. Oh, nakita nato nga katong lagda di ay nga gisgutan sa gibasa sa bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Pag-transfer nato sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia, kasulatan di ay nga ang lagda mao nga dili masaylo, pero ang paagi nga dili masaylo gibasa ni Bradiver ang Isayas 28:10 kama 13 nga lagda ibabaw sa lagda o sugo ibabaw sa sugo, dinhi madyutay dito madyutay, nga giingon aron sila matud pa mangadto og mga hayang og mga bali og hingbalag-ungan og hingdakpan. Sa ato pa ang kasulatan diay dinhi madyutay dito madyutay. Ang problema kung moingon tag ang kasulatan nabahin man na sa Old and New Testament, pag dinhi madyutay dito madyutay, mao ba pud ga atong dyutaya dinhi, mao ba pud ga atong dyutaya dito, pero basta kada nga mata nga lagda, mauna ang niya diri kanamo. Kini bang gipasabot dinhi kasulatan ba ni? Higalang Gambe, oo. Sa among mga pagpamatod gani, kamo usab inyong gipasabot nga kini nakasulat sa Isayas, mauna ang proseso nga dinhi madyutay. Ang kasulatan o Biblia kana nga sistema nga pamaagi. Doon na ba'y prueba? Oo. Hain ang prueba nga kini atong gidawat kay tinuod pod ug naa kini pod sa Seventh-day Adventist Cesar. Kining ilang basahon, Reverend, atong basahon ang ilang basahon nga gitawag og lagda sa pagtuon sa Biblia sa pahina 2. Sumala dinhi nag-ingon pagtulunan number 1. Nya number 5 nya nadayoy P pangutana sa pagpangita sa kamatuoran unsaon pagtuon ang kasulatan matud pa sa ilang basahon. Unya dinhi ato ipadayon sa Isayas kapitulo 28 bersikulo 13 na may lugar nga nakasulat kibali, Maunang gitawag og tubag. Pangutana og tubag. Unsay tubag, Brad Cesar? O giingon dinhi. Usa ka teksto dinhi ug usa dito. Unya nadayon dinhi bersikulo ang Buhat kapitulo 17 bersikulo 11, gisusi nila ang kasulatan adlaw-adlaw. Oh. Kamusab admitado nga katong nakasulat sa 28:13 sa Isayas nga dinhi madyutay didto madyutay, inyo ding gubad usa ka teksto dinhi ug usa ka teksto didto gipun-an ninyo Buhat 17:11, gisusi nila ang kasulatan adlaw-adlaw. Di mao pud na inyong proseso.
Na pangutana, kung adlaw-adlaw ninyong gisusi, kami po adlaw-adlaw gisusi, ningon din mo, nagtuis-bis kasulatan, pero maing laki po ni sila sa Biblia. Nagtuis diyan na, gambi, nga nag-ingon nga siya po sa Pablo, kung sakop mo ni Kristo. Ikaw ba mong Pablo? Ingon mas Pablo, na sila sa bagong paagi. Wala na sa daang pagi, kaya ang daang pagi, mo man ang pagtuman sa napulo kasugo. Pag magbagong pagi, pagtuman na sa balaod sa napulo kasugo. Ang daang pagi, pagtuman na sa balaod sugo. Sa ito, paparehas na gyapon di ay. Wala na mabagong pagi, kay kung ang daang pagi, pagtuman sa napulo kasugo, ang bagong pagi, pagtuman sa napulo kasugo, amot o kinsa imong patuhon, anak. Nagtuis ba mi? Sumabag, mo request ka sa buhatan anang Biblia ang buhing pulong nga ipasunog na lang na kay murag makontradik man na sa amo sa sabadista. Oh. Murag hapit na kamoingon yan na. Pero hay pang dugang payag nga gitudlo ni Master Kanato nga dugang lugar suportar badron nga dinhi madyutay didto madyutay sa ato pa dili lugar magpundo og sa sabadista pa nga gipasakupan ni Ruben Gambi. Usa ka teksto dinhi, usa ka teksto dito. Okay, niya pa ang pahayag sa Biblia nga gitudlo ni Master Derek Canato, Reverend. Ari ko mabasa sa Biblia ang pulong sa Dios sa pahayag ni apostol nga si Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 9. Ingon ini ang nakasulat. Tungod sa akong pagwali sa maayong balita, nagantos ako og kinadinahan pa ako sama sa kriminal. Apan ang pulong sa Dios, matud pa ni Pablo, dili makadinahan. Unsa daw bradron ang pulong sa Dios? Dili daw makadinahan, Reverend. Sa ito pa, dili day ginapos ang pulong sa Dios. Oh, nakita na to. Na hayang kining pulong sa Dios kay kung atong ibasa na sa ubang hubad sa Biblia sama sa Seventh-day Adventist, gingon ang pulong sa Dios dili ginapos. Sa ato pa libre. Libre. Dili day nga ni ungot rag bagong tugon o ni ungot rag daang tugon. Unya hayang kining ang pulong sa Dios nga dili makadinahan o dili ginapos. O niya mo kini ang atong ma-display. O ang pulong sa Dios nga gitawag og dili makadinahan. O nakita nato nga naa nagsunod ang sulti na dayon ni Robin Gambi nga usa ka Seventh-day Adventist preacher or evangelist. Ato kining mapaminawan og mapamatian. Brother, unsa man kining kamatuoran nga diin ang espiritu magatultol sa kamatuoran. Sa Biblia, tulo ang ako nga ikahatag nga gisgutan nga kamatuoran. Unang kamatuoran, pulong sa Dios. Ha? Sumala sa Juan 17:17, balaara sila sa kamatuoran kay ang imong pulong kamatuoran. Ikaduhang kamatuoran, Juan 14 bersikulo 6, ingon ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Ikatulo nga kamatuoran sumala sa Biblia, mao kini ang kamatuoran nga wala gitug-an sa uban nga mga magtutudlo. Akong basahon, Salmo, Kapitulo 19, versikulo 142. Nag-ingon ang Biblia, atong basahon, ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan, ug ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. So tin-aw kayo igsuon nga kining kasuguan gitawag kamatuoran. Timan na nato, isa brother, mo na imong punto. Robin Gambi no, moot. Isa andunay akong ikatugan o ikasulti. Hangad-hangad pa ka. Tulo ni ka kamaturan sumala sa Biblia. Unang kamaturan, ang pulong sa Dios. Mamantong Biblia. Imo diyang gisuportar ang Juan 17:17. Balaan na sila pinagi sa kamaturan. Matupil mo ang pulong, ang imong pulong mong kamaturan. Mo nang una. Ikaduha, ningon din ka. Ang ikaduha, Juan 14:6, nga ang Kristo ningon ako mo ang dalan ug ang kamaturan. Dayon, ka ang ikatulong kamatuoran nga wa gyud ni isugilon sa mga magwawali.
apil na mi ana. Kay kami may imong gisgutan sa topiko dinhi sa Sure FM. Nag-sure ka sa FM o nag-sure ka dinhi sa AM. Kay duha man ni ka radio station nga sistema, AM o FM. Niya, imo diyang gibasa ang salmo nga ang kasuguan di ay kabalo man mi basta mabasa mo kasuguan adlaw ipapawlay kay ituis gud nas magwali. Imo diyang ibutang nga kasuguan na nga ikatululog ang kamaturan ang pagbantay sa adlaw ipapawlay. Kung mokwenta ka, Biblia o pulong sa Dios unang kamaturan. Uno, ikaduha imo nang gikwenta-kwenta tulo ka kamaturan sa Biblia. Si Kristo kamaturan 14:6 sa Juan. Ikatulong kamaturan kasuguan katong salmo nga imong gibasa. Sa Salmo 119, versikulo 142. Oh, mo nang imong gibasa karon niya. Pila na imong edad mangutan nami? Bata pa ba ka og tigulang na? Kay kung ikumparar sa akong edad, taas-taas na kong edad, dugay naman ni diri na sugilon, pero ang uban di man magtugan. Ang ikaw nalay kwenta, 1960 ko na tao. Up to this moment, pila na? Nya, og ako'y gulang nimo, sayo ka gibungaw. Kay nga naman, pasultiyon ka tulo ang kamaturan. Ang wa nimo kwenta, ikaw ra po'y nagsulti aning waliha. Onsa ang wa nimo i-apel? Niya, ikaw ra mo sulti. Atong pamation si Robin Gambi nga preacher sa Seventh-day Adventist Church. So ato ning basahon ang Biblia mahitungod sa Holy Spirit igsoon nga dispensation sa atong panahon karon. Ako nga gilantaw gaina ang previous nga video sa PBCM igsoon nga ilag yun nga gi-probe nga ang Holy Spirit Dios, pero ang problema kay nagpakatao sa persona sa ilang usa ka divine nga master. So mao ba kana ang pagpadayag sa tinuod nga espiritu ug atong tun-an ang espiritu nga gipadayag sumala sa Biblia, minahal nga mga viewers og mga suking tigpaminaw. Ato ning lantawon ang Biblia nga gihatag ni Kristo ang iyang nga mga pamulong. Dinhi sa gitawag nga Juan kapitulo 14, akong basahon sa verse 16 na, ingon niya diri, og ako mga muyo sa amahan, og kamo iyang hatagan sa laing manlalaban, nga makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Mao kini ang ingon ni Kristo, mga muyo ako sa amahan, og kamo iyang hatagan og laing manlalaban, nga makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Verse 17, nga mao ang espiritu sa kamatuoran, kang kinsa ang kalibutan dili magadawat, tungod kay ang kalibutan dili man makaila, makakita kanya ni makaila kanya, apan kamo makaila kanya, kay siya magapuyo uban kaninyo, anha siya sulod ninyo. Nindot kaayo igsoon ang maong saad ni Jesus Christ, nga mga muyo siya sa amahan nga magahatag og manlalaban, gitawag comforter, paraklito sa Greek igsoon nga mao ang balaang espiritu nga magauban kanato hangtod sa kahangturan. Klaro nga nag-ingon siya gipamatian namo ang previous nila nga Video video sa PBCM. sa PBCM. Mhm. Isa ilang giwali ang Espiritu Santo ang nakadepensya atong ignon. Matod pa nimo, masabtan nga ang nakadepensya. Matod pa, ila diyang gipamatud-an nga ang ilang magtutudlo maong Espiritu Santo nga nagbaton o nagpakatao. Mo na imong gisunod sa pagsulti. Mo'y nakaproblema daw na to, Rev. Oh, mo'y nakaproblema. Ikaw may naproblemahan, kami wala. Sige lang. Niya. Unya, ningon di ka atong basahon ang gisulti ni Kristo sa Juan, kapitulo 14, versikulo 16. Pagbasa nimo, mabasa ang Espiritu Santo. Imo diyang gitiwa sa versikulo 17. Pagbasa nimo, ang Espiritu Santo kamatuuran man po di ay. Nanganong nag-ingon man ka, Bambi naman. Gambi. Masaypan na lang yun noon sa atong congressman nga, ako may imong giatake, Reverend. Si Gambi, dili si Bambi. Okay. Okay, congressman. Dili ikaw, si Gambi. Iniingon ka nga, na ako'y itugan, brother. Sumala sa akong nabasa sa Biblia, tululan ni kakamaturan. Ang pulong sa Dios uno. Ang si Kristo nga kamaturan, dos.
ug ang kasuguan si Salmo. Unya nibasa ka ang Espiritu Santo kamaturan, ba di mo gilimti nga Trinitarian man mo, Dios man na, hindi na makakakaroon, di upat na nakakamaturan. Nakisa magkaroon na problemahan na naron. Akong tan-aw ani niya Reverend murag siya gyud gibungaw og i-compare diri kanimo og kanato kay wa naman makakwintag husto. Oh. Iyang gisirad-an nga tulurang kamatuoran niya nigamit og Juan 14:16-17 nagtug-an nga ang manalaban nga Espiritu Santo kamatuoran usab. Ang nahitabuan ang hinon may naglisod. Manigiingon sa panutyon, sa bibig, nahuhuli ang sa bibig. Ang, unsa ba si Sir? Isda. Oh, isda. Pero kay di man atong kontra isda, si Gambi man, sa bibig nahuhuli ang baba ni Gambi. Ha? Nakaron, niya. Sa Biblia, ang tudlo ni Master kanamo, ang principal nga kamaturan, wala diha. Pasakasuguan. Hinoon, kamatuoran ng kasuguan, pero di nang adlaw ipapahulay. Ha? Hinoon, kamaturan ng pulong sa Dios, mga may imong gimong principal, ikatulo ni Kristo, abi kay si Kristo mo inyong dusuan mo inyong gigamit-gamit nga pagpamatuod. Ang tulo ka kamatuoran, mao ang principal, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Matod pa sa Biblia gitawag nagtua kana saksi sa langit, matod pa ni Propeta Job. Unsay priba Brad Cesar? Aniya basahon talang kini ilang libro nga gitawag ang Bibliang Seventh-day Adventist Church, nag-ingon sa Job kapitulo 16 ug ang iyang bersikulo 19. Ingon ini nga atong mabasa. Bisan nga ni karon, tan-awa ang akong saksi atoa sa langit ug ang nagapamatuod kanako atoa sa kinahitasan. O kung pananglitan dili ta motuo mga kaigsunan, unya wa gyud makita nga witness. Pero kung sincero ka, Dios na ang katapusan nimong witness. O, testigos o saksi, ingon ni Propeta Job, bisan ngani karon, pamati Gambi kay kami nalay maglektor nimo. Tan-awa ang akong saksi, dili katong saksi ni Job ba? Kay ni aman is yuta. Ang akong saksi atua sa langit, kinsa tong saksi nga to sa langit, og nagapamatod kanako katong saksi atua sa kahitasan, wa man na sa yuta kay taas man kahitasan. Di kinsa man na, di po na kami, di po na ikaw Bambi. Gambi. Gambi naman. Di ay mabambi kini ba? Kini god si Congressman Bambi, mga Bambi mangunta bradon mo nang sige lang atong baba og Bambi imano, no? Niya, usa ka saksi to sa langit. Pero, tinuod ba? Kay lagi ang kasulatan, Brad Cesar, Brad Deber, Brad Ron, nga, ingon pa sa Sabadista, o sa Biblia pa, dinhi madyutay, dito madyutay, o sa Sabadista pa, kabasahon. Teksto dinhi, teksto dito. Kung mo teksto tad, dinhi, mo tunghob. Ingon Job, ang akong saksi to sa langit. Singular, di ba? Yeah. Singular, Brad Cesar, Brad Deber, Brad Ron. Pero kung ingon na punta, teksto din dito ta, nga teksto, Brad Ron. Unsa ang nakapayag? Usa ba yun kasaksilan? Dili Reb, tungod kay dunay tulo ka saksi nga naa sa kinahitasan. Ang Biblia nga akong basahon, mga kaigsunan, kining New King James Version, Holy Bible. Ari ko mabasa sa 1 John chapter 5 verse 7. Gingon, for there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. Sa atong pinulungan, Brad Ron, para Basahon na maklaro. to. Atong basahon sa pinulungan na to. Sa hubad na sa 1 John, chapter 5, verse 7, no, sa New King James Version. Okay, gingon. Kay adunay tulo or three mo manang tulo nga nagdalag saksi or witness asa man sa langit kinsa man ni ang Amahan, ang Pulong ug ang Espiritu Santo ug kining tulo usara. Gambi, Robin, kay katong Imano, Bambi, congressman to. Kita may nag-istorya, nagsangka, di Robin, Gambi, dili Bambi, Imano. Karon pag ingon, further arte, dito ta sa English.
that bear witness in heaven, na nagdala di ay, doon na dito, nga witness o saksi sa kalangitan. Kinsa man, ang Amahan, ang the Word, naman sa Juan 1:1, kama 14 nga na himong tao kining word or pulong. Di si Kristo na na. Unya din, and the Holy Spirit, and these three are one. Di para sa ni, kung imong gibasa, ang Juan 14:6 nga si Kristo, kamaturan. Kung imong gibasa, nga ang Espiritu Santo kamaturan, and these three are one. Nganong di man na kamaturan ng Father, ng Amahan, nga Diyos man na. Listen, pagyawa ang atong ipagkakamaturan na. Umunang principal. Pero unsay imong gihimo? Ang principal nga naa sa Biblia, tulo lang. Unsay tulo? May unta ni kini. Ha? Kini ba? Gasitas. Nigingo man ka. Biblia, ang pulong sa Dios. Si Kristo, nakasulod ani. Aning 1 John chapter 5 verse 7. Nga di ka tulo. Kasuguan. Adlong igpapaulay. Mote imong kamator ikatulo. Pabuyag man kaoy. Og siya pagkwintahon rin, anang yung pagkwinta, dili mo sumada kay ang Espiritu Santo kamatuoran man din, naupat na. Pero kung kita mo kwenta sa tudlo ni Master, ang principal, nga kamatuoran sa Biblia, munang na-record sa langit, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Mo ni ang mga kamaturan. Nag-individual og pagpadayag. Muna siya na kung ipuno na to tong imong kasuguan, kuha na, upat na. Upat na. Ipuno na tong Biblia, ay di lima na. Tama na. Kung puno na tong tablia, imno na, ay labot na. O nakita na to na. Nakaron, pagkagihimo o makita o nakita na nato nga saksi. Kay ang Dios saksi man. Sa Biblia, unsa day kung saksi ning Dios, saksi si Kristo, saksi ning Espiritu Santo sa Biblia, Brad. Deber, kay di man tamo gawas, kay pasikaranan man, humawid mo sa kalagdaan, sa mga sinulat, sa mga sulat, ug mga basaon matod pa ni Apostol Pablo. Magaluwas og mga kalag na Reb. Asa mabasa. Niya atong pagabasahon, pagaprubahan nato sa Biblia, ilang kaugalingong Biblia. Nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din nato pagabasahon sa Proverbio, Kapitulo 14, versikulo 25, nagaingon ini. Ang matuod nga saksi, nagaluwas og mga kalag, apan kadtong nagapamulong sa kabakakan, nagalimbong. Busa, kung hisgutan ta ang Dios, mo nang matuod nga saksi nga magaluwas. Na nag-iuman si Apostol Pablo, humawid ka mo sa mga sinulat ng kagran o sa mga basahon. Naghumawid mi sa imong baba, maluwas mi ana. Adili. Unya og ang imong baba mo yung mong hawiran, di nabitas ang imong baba. Ha? Walang mi mo hawid sa imong baba, unsa man tong imong gilitok sa imong baba, di nabitas ang katarungan nimo. Na nagtuis dahil may ikaw mo'y nagtuis. Robin, Gambi, sa tinuod lang. Hain pangdugang priba, ang opposite sa matod nga saksi, Brad Cesar, unsay tawag? Ang matuod nga saksi muluwas magkalag, doon na po'y mga saksing bakakon pod. O atong mabasa din sa Biblia gapon nila, Reverend, ang Biblia nga 70 Adventist Church sa Proverbio, Kapitulo 6, versikulo 19, ingon ini ang nakasulat. Usa ka bakakon nga saksi, nga nagapamulong og mga bakak, og kadto nga nagapugas sa pagkalalis sa mga kaigsuonan. So kung dunay matuod nga saksi, mo tumagluwas, ang bakakon nga saksi nagapamulong og bakak. Kinsay utor aning bakakon o kining bakakon bradron kung siya ang utor, may mga anak ba ni? Dunay mga anak niya, ang utor aning pagpamakak, mao ang yawa. Dili ang Dios. Dili ang Dios, kay opposite man ni sa Dios, kay ang Dios gasulti man o matuod man nga saksi, galuwas og kalag. Pero Nya ang bakakon, kamaturan man na, no? tinuod. Tulo ka kamaturan. Ang pre-bari basahon nako ari sa Biblia nga may tatag 70 Adventist Church sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44. Basahon ko gingon, kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. O ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya ang yawa mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan. Og siya walay labot sa kamatuoran, kaya ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya ang yawa, siya magasulti, tukma sa iyang kagulingong kinaiya, kay siya bakakon man, ug mao ang amahan sa mga bakak. O pagka hisgutan ang saksi nga bakakon,
Ang saksi nga matuod mo na ang Dios, ang Amahan saksi matuod, ang Anak matuod, ang Espiritu Santo matuod. Pero mukwinta ka, di nimo i-appeal ang Espiritu Santo. Kasala na kasi Espiritu Santo. Anang pag-ingon na kog Gambe. Dili Bambe. Oh, pag-ingon na kog Ben. Unsa na brother? Ruben. Oh, Ruben. Dili Ikleo. Dili pod. Oh, na. Atong klaron, Ruben Gambe. Dili Ruben Ikleo. Kay papa man to ni Jade Ikleo, no? Karon, kung magisgutan nga ang Dios kamaturan, mausab na ba ang Dios? Mahimo na ba siyang yawa? Kay ang yawa kabakakan man, Brad Deber? Na dili gud reb niya atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi nato pagabasahon sa Hebreohanon kapitulo 6 bersikulo 18 ingon niini ang nakapahayag aron nga pinaagi niining duha ka mga butang nga walay pagkausab nga tungod niini dili mahimo nga mamakak ang Dios kita nga nagpangalagyo aron kapanalipdan makabaton sa dakong kadasig sa pagpangupot ni anang paglaom nga gibutang sa atong atubangan. Oh, tungod niini dili mahimo nga mamakak ang Dios. Kay kung mamakak ang Dios, wa na kaluhan is yawa. Ha? Kay ang yawa bakakon man ang Dios di man mamakak mo na nga sigurado man tang namati si Sister Tisi. Di gyud mingon si Sister Tisi kulihat na to Brad Cesar, Brad Ronnie, Brad Deber nga nalisuan na ni si Reverend og si Cesar og si Deber og si Ronnie Sa pangisip. Pag-isip. Naliso ag pag-isip. Ang nagpabilin dito kang Brad Valencia. Anaon ni mo pag-explicar Valencia? Sige ra kag tagaw-taw paabot sa among tubag. Nga namang goy among gitubag nga nangutana. Karon kay di man di ay mausab na karon kung kami Ruben Gambe anak mi siyawa di ingon ta may samas imong ba nga tulo lang ka kamaturan wa na makamaturan isa to. Pero isulti nimo wa kwenta kamaturam lagi kami nay nang winta ana man ang ingon sana naunsa naman ka isa nagsugo nimo ipawali ka imong asawa kay ngano man atay ipaundang ta kapagwali gisuhulan ra ka sa badista niya magyama-yama ka nga tulo ra kamaturan ya ang Espiritu Santo imong gibasa kamaturan nganong di nimo ipaapil sa Mateo 12:32 nga pasipalahan nimo ang anak mapasaylo ka ang Espiritu Santo di ka pasayloon patay imong yung gibinuangan ang Espiritu Santo nga gikalimtan nimo ang kamaturan na ka nagtuis ni Silas kasuguan sige granteng nagtuis mo sa kasuguan ikaw po nagtuis ka sa kamaturan sa Espiritu Santo ha na kuya man tong imo ha pero may magtuis kay nabasa man di ka lang muuyon niya pa kung sa tong gibasa nimo ganina Brad Ron, Brad Deber, Brad Cesar klaro tong Hebranon 6:18 di ba Tinuod. Nga ang Dios dili mahimong mamakak. na kinsa di ay ang bakakon Brad Ronnie sumala sa Biblia Atong gibasa ka ganina ang 8:44 sa 1 ang yawa. Tungod kay ang Dios di man makahimo nga mamakakrib ang Dios. Brother Gambe o higalang Ruben Gambe maminatud-on ang Dios. na kay additional di ay anak Brad Ron Okay, basahon na to rib ang Peribas Biblia dinhi sa pabor gyapon sa ilang libro or Biblia nga may Unsa? tatak Seventh-day Adventist kilig Church. kag Seventh-day Adventist ba Kay pabor magid na kay Seventh-day Adventist maning atong gipasabot karon. Sa Roma kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto sa 4 akong basahon gingon og kun diha kanilay wala managpanuo unsa may anaa ni ana kadtong ilang kakulang sa pagtuo nakapahimo bang walay kapuslanan sa pagkamatinauron sa Dios wala gayud kinahanglan maminatud-on gayud ang Dios bisan kun bakakon ang tanang mga tao sagdiha lang rip ang pagbasa bakakon ang tanang tanang mga tao pero kung magisgot ang Dios maminatud-on ang Dios. pero karon sa atong pagsulti wa gid ta makitaig bakak erang hunahuna no Tinuod ka na, Reverend. pero ang nakita ang pamakak ang atong kaatbang Kaatbang. No, Nga ang pagpamakak, iya sa yawa. oh masakit man pero unsaon ta man nga muna kung nagtuo ka sa imong pagwali igalang Robin Gambe nga pagluwas isipa pod nga kining among pagwali pagluwas pod diha kaninyo o kinsa bang nagapatalingog karon na karon para dugang payag sa Biblia unsa gyud ang yawa ug unsa gyud ang Dios kung nasakop ta sa yawa nga bakakon sa gipamatuod sa Biblia Brother Deber Ni Arib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak
Seventh-day Adventist Church dinhi nato pagabasahon sa buhat 26 bersikulo 17 hantud sa 18 ingon niini ang nakapayag. Nga magapalingkawas ako kanimo gikan sa mga tao ug sa mga hintil, kang kinsa paadtuon ko ikaw aron sa pagpabuka sa ilang mga mata aron sila managpamali gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag o gikan sa kagamhanan ni Satanas ngadto sa Dios aron mapasaylo ang ilang mga sala ug managdawat sila sa ilang bahin diha sa mga nangahimong balaan pinaagi sa pagsalig kanako. O niya, doon na di gisugo ang Dios nga mga tao. Sa tuyo, nga magapalingkawas ako kanimo gikan sa mga tao ug sa mahintil kang kinsa paadtuon ko ikaw sa bersikulo 17 sa kapitulo 26. Pero sa 18 nag-ingon, kung gisugo ka para pagpalingkawas aron sa pagpabuka sa ilang mga mata. Unsa? Aron sila managpamali. Kaya di hindi sila kikinahanglan silang pabalihon gikan sa kangitngit. Diin sila anang kangitngit ngadto sa kayag o gikan sa kagamhanan ni Satanas. O naadi ay sila sa kangitngit sa kagamhanan ni Satanas. Pagbali na, aron sila mo bali ngadto sa kayag. Asam na, ngadto sa Dios. Kana di ang kangitngit iya sa yawa. Kung ang Dios kayag, ang yawa kangitngit, gihatag ba ang kahulugan? Kaya nagtuo man ta nga ang Espiritu Santo Dios, ang Anak Dios o ang Amahan Dios. Unsa ba kining gitawag nga kahayag ang Dios? Unsay kahulugan sa kayag sa gibungat ni Apostol Pablo Bradon? Okay, mahibaloon na to ang kahulugan sa kahayag kung mahibaloon na to unsay gihatag nga definition sa kangitngit. Kuantang pahayag ni Apostol nga si Pablo, ari kumabasa sa Bibliang may tatag 70 Adventist Church sa Episo kapitulo 5 bersikulo 8 ngadto sa 9. Kay bisan tuod kangitngit kamo kaniadto karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Pagawi kamo ingon nga mga tawo nga may kahayag mao ning usa nga gihangyo ni Pablo sa iyang magtuto nga gawion gyud ang gingon nga mga tawo nga may kahayag. Nga mahimo nga ingon nga mga taong may kahayag. Tungod kay gihubad ayon matud ni sa dire sa bersikulo 9 kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo og matarong og matuod. Unsa di ning bunga unod sa kayag? Unsa Bradon? Ang bunga sa kahayag mao ang maayo, matarong ug matuod sa laktod kamatuoran diining kahayag. Nakinsa ang giadres sa kahayag nga matuod, kamatuoran. Ang Dios tulo. Mo nakaron. Pag naa ka sa kahayag nga Dios, giunsa sa Biblia ang mga tao sa Dios kay ang kahayag nga gisunod nila Dios man bersisar sumala sa Biblia. Basahon tagyapon Reverend kini nakasulat nga ang Biblia gapon sa Badista, ang Biblia nga Seventh-day Adventist Church sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 5 ingon ini atong mabasa. Kay kamong tanan mga anak sa kahayag o mga anak sa adlaw, kita dili iya sa kagabhion o sa kangitngit. O, di giingon na sa Biblia, kamong tanan, mga anak sa kayag, kaysa tong kayag, Dios, anak na ta sa Dios, o mga anak sa adlaw. Ang Dios ba, Brad Deber, adlaw? Sa simbolika? Oo, Reb, niya atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa Salmo, Kapitulo 84, versikulo 11, ingon niini ang nakapahayag. Kay si Jehovah nga Dios mao ang adlaw. Bisag di arata. O si Jehovah nga Dios, adlaw. Di, kung mga anak ta sa adlaw, mga anak ta sa kayag, mga anak ta sa kamaturan, di ta magbakak. Kinsa man karon natoy nagbakak, ani, gambe. Yunan kong Brad Cesar nga hilig pod sa Biblia nga Seventh-day Adventist kay nahadlok siya pasig mabambi. Why question og bambi kay ato man ni pirmi butaran. Ingos bambi ani nga Reverend layo pa mang eleksyon. Bisag layo pa kay maayo man kadi anha gyud pud minimo. O mo ni mga mahal mong tingpaminaw mong gipanghinaot. Iabot na mang oras. Nindot para ba? Iabot na mang oras among gipanghinaot nga igalang gambi imong sundan kay atong ipadayon hain pa ang giingon nimo nga kami nagtuis ug makita nato nga diha kanimo. Sundan lang ninyo mga malamong tigpaminaw among ipasalig nga sa Biblia nakasulat
ang tanan namong itubag dito sa among mga kontra kinsa man na Biblia ang mutubag o mga basang referensya. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Unyo, ug sa ngalan sa magtutudlo mas Tomas di yun ni Senyor, ug sa ngalan sa kaubang Evangelista o Ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. O kiniusab si Brother Cesar Patio. O giniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.